Your holy presence surrounding me in every season. I know you love me, and I know you love me. At the cross I bow my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest praise. What can separate me now? Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. I never know how much it costs to see my sin upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. At the cross I bow my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest praise. What can separate me now? You tore the veil. You made a way. When you said that it is done, you tore the veil. You made a way. When you said that it is done. Light of the world, you stepped down into darkness. Open my eyes, let me see. Imingaw ako sa presensya mo. Balik kapagtando ang kasing-kasing ko. Sa presensya mo, balik
mula sa aking pagmamahal hanggang sa pag-ibig, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay, ika'y mabuti magpakailanman, hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ang tinig siyang gabay sa kasakitan, at nariyan ka sa gitna ng kadiliman. Ika'y aking kaibigan, mula sa aking Ama, at ako'y buhay sa kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay, ika'y mabuti magpakailanman, hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay, ika'y mabuti magpakailanman, hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Kailan man di magbabago ang kabutihan mo, kailan man di magbabago ang kabutihan mo. Buhay ko'y iaalay ko lahat para sa'yo. Kailan man di magbabago ang kabutihan mo. Ika'y tapat sa habang buhay, ika'y mabuti magpakailanman, hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay, ika'y mabuti magpakailanman, hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Kung kamtan mo man ang mundo't kanyang yaman, maging palasyo man ang iyong tahanan,
ay walang kabuluhan. Hanggang di mo nadarama ang balat ng Diyos Ama, ay di mo makakamtan ng walang hanggang pag-ibig niya. Hanggang di mo napabatid ang daang tungo sa langit, di mo makakamtan ang kanyang pag-ibig. Nasa'yo man ang lakas at talino, humahanga man sa iyong buong mundo. Hanggang sa pangwasan naman ng banal na kasulatan, lahat ng iya'y pawang walang kabuluhan. Hanggang di mo nadarama ang balat ng Diyos Ama, ay di mo makakamtan ang walang hanggang pag-ibig niya. Hanggang di mo napabatid ang daang tungo sa langit, di mo makakamtan ang kanyang pag-ibig. Hanggang di mo nadarama ang balat ng Diyos Ama, ay di mo makakamtan ang walang hanggang pag-ibig niya. Hanggang di mo napabatid ang daang tungo sa langit, di mo makakamtan ang kanyang pag-ibig. Hanggang di mo napabatid ang daang tungo sa langit, di mo makakamtan ang kanyang pag-ibig. Di mo makakamtan ang kanyang Even the lowliest sparrow finds a home for her brood, and the swallow a nest for herself, where she may lay her young. And your altars, my King and my God. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Blessed are they whose dwelling is your own, Lord of peace. Blessed are they refreshed by springs and by rain, when dry as storms
is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. If I would forsake 1,000 other day, anywhere, if I could spend one day in your courts, belong to you alone. My strength are you alone. My glory, my King, and my God. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all.
Busa doon nato ang Ginoong Diyos, kay siya andam kanunay. Busa doon nato ang Ginoong Diyos, kay di kaniya pasagdan. Kung sa takna nga di mo na gyud maantos ang Ginoong Diyos, duulon og sampito, may kahangawan o may kabala ka siya, itugyan lang kaniya ang tanan. Busa doon nato ang Ginoong Diyos, kay siya andam kanunay. Busa doon nato ang Ginoong Diyos, kay di kaniya pasagdan. Busa doon nato ang Ginoong Diyos, kay siya andam kanunay. Busa doon nato ang Ginoong Diyos, kay di kaniya pasagdan. Kay di kaniya pasagdan. Kay di kaniya pasagdan. Minamasdan ko ang kapaligiran, mga bituin at buwan, liwanag ng kalangitan, hamog sa umaga, bulaklak sa parang tinig ng ibon. Diyos ang may lalang, kahit saan kaniyang minabastan. Pag
huwag mangangamba. Si Jesus ang ating tunay na kasama, sapagkat siya ang Diyos at ating pag-asa. Kapayapaan ay sa bawat isa. Kahit saan kaniyang minamasdan, pag-ibig niya'y ating naramdaman. Sa bawat araw, siya ang ligaya. Pagmamahal niya'y para sa lahat. Kahit saan kaniyang minamasdan, pag-ibig niya'y ating naramdaman. Sa bawat araw, siya ang ligaya. Pagmamahal niya'y para sa lahat. Kahit saan kaniyang minamasdan, pag-ibig niya'y ating naramdaman. Sa bawat araw, siya ang ligaya. Pagmamahal niya'y para sa lahat. Pagmamahal niya'y para sa lahat. Saan ka nabubuhay, mahal na kaibigan? Sa Diyos ba o pansarili lamang? Saan ka ba tutungo, langit ba o impyerno? Isipin mo ito, kaibigan ko. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Ikaw ay naging tao, mahal na kaibigan, upang maglingkod sa Diyos lamang. Hanapin mo ang daan tungo sa kaligtasan. Makakamtan mo ang buhay na walang hanggan. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Magpasya ka ngayon habang may panahon. Ang panahon karon hadul na, busa mangandam kita matagusan. Ang pulong sa Diyos patay
linghugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan, gayud ang Ginoo. Ang sala nako, iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, ngayong buntag mahigala ang mga suki o mga suki dito minaw dinhi sa okay. Okay, okay. Okay, ngayong buntag mahigala ang mga suki dito minaw dinhi sa Tulumanon kini ang maayong balita. Usa dito minaw sa inyong mahigala ng mga Seventh-day Adventist nagahatag kini paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa pagkasala pa kita sa Kristo nagpakamatay, nabanghaw o niadto sa langit, nagambit o gatahik na puloy-anan. Okay. Ang hinlangan, pauwiin mo ngayon. Huwag kang magpaliban, huwag kang mag-alinlangan. Pinto ng iyong puso ay pagbuksan. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay magwawakas.
kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Thank you for your hard work. Thank you for your Hard work. You did your best. Yes, I've uploaded 2 videos, so, if you're interested, please take a look. Yes, that's because I filmed Shin in the area around the venue, and I actually took street snaps as well. I Did. I'm a two-sword wielder. So I'll drink like a man who would only be found at Zathur. Sa daghang katuigan, dinhi sa kalibutan, ang adlaw
Okay, mayong buntag mga higala, amo mga suki, mga pinalangga na mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh Day Adventist nga maghatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong masalabutan og maghatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Kini ang maayong balita. So magampo ta mga higala, amahan namo na sa mga langit nining kabuntagon o Dios sa adlawng Domingo. Nagpasalamat kami kanimo nga gitagaan mo kami glugway nga makatuigan sa mga kinabuhi. Imo kami gitagaag maing panglawas nining kabuntagon og naghangyo kami kanimo karon samtang amo nasab nga paminawan, tun-an ang imong mga pulong, pinaagi sa pagtubag sa mga pangutana, among ibase sa Biblia. Tuguti o Dios nga ang balaan nga Espiritu, mag-aabli sa mga una-una, aw makasing-kasing awan tang masabtan ang pulong sa kamatuoran nga magahatod kanamo paingon diha kanimo. Bendisyon ang matagusan namo nining kabuntagon, kining tanan among gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginoong nga manluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome ang tanan ato nga mga viewers, atong mga followers sa ato nga program, sa ato nga live sa Facebook. So welcome ang tanan, mga kaigsunan, kahigalaan nato dinis Pilipinas, o sa uban pang nasod sa kalibutan karong buntaga nga nanood din ato nga programa. Kinasing-kasing mo na mo higala nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So makapadangat na mo makahigalaan og mga mensahe pinaagi sa pinaagi sa pagpadala sa mensahe sa comment section na to ato na pagbasahon, or pwede diri sa mga number namo ni Brother John amo gipahibalo nga ninyo, o pwede diri sa ato nga messenger mga kahigalaan. So atong gina-welcome ang tanan nato nga mga kahigalaan nga nag-view karon og nag-follow nining ato nga tulumanon. Okay, ato na ta mga kahigalaan sa pagtagad o pagbasa nining mga mensahe nga atong nakita sa screen. Ato ning tan-awon mga higala ang mga messages ato ning pangbasahon. Okay, okay, nara ang mga mensahe ato ning pangbasahon. Okay, ni si Sam Wise. Ang iyang mensahe, dugaya pod ipatuman sa gobyerno ang national sandilo para sa kayuhan sa atong nasod. Okay, Sam Wise ni. O niya pod si Vladimir Izbragas, mayong buntag, watching from Mandawi City. So, good morning, Sister Vladimir Bragas. O niya po si Ma'am Gay Charis Lopez. Good morning ninyo, mga brother, Libby o John. God bless you always. God bless also, ma'am, o sa imong family. O niya ato po nakita si Brother Jolito Joy Dilao. Mayong buntag kanimo, Brother Jolito. Iyang mensahe, mayong buntag sa inyo duha, Brad o Brad Lib. Ang Ginoo magapanalangin sa inyo diha. Okay. Niapos kapag lao Michelle, mayong buntag, patabang lang kung paampo sa ako ang kaugalingon nga mausab maot kaayo ako ang batasan, unsa may makapawala sa maot nga batasan, dili raba makaadto og langit ang maot og batasan. Nagproblema ko sa ako ang batasan nga maot, please pray for me. Thank you. So ampo sa nimos Ginoo nga tabangi ko Ginoo nga mausab kining
batasan nako nga wa nimo kahimuti. Anang pagampo gyud nimo nga imo yung kinasing-kasing nga isultis Ginoo kay only God can change mahigala sa ato nga mga bad habits. Okay niya po si Brother Basilio Notarion Brother Basilio Notarion Jr. Good morning ninyo, Brother Lib. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo kanunay. So God bless also Brother John Notarion. Niya po Brother Freddy Pelicano, mayong buntag Badlib, nag-live ko diri sa Balod, San Fernando, Cebu, og naminaw usab ang akong asawa, si Chris Pelicano, og ang akong anak, si Mary Rose Pelicano, diha sa Lawis Housing, San Remeo, Cebu. So thank you kaayo, Brother Freddy. O niya po, Sir Ginaline Lumuntad, maayong buntag, Sir Libby o Kuya John. So good morning also, Sister Ginaline. O niya po Brother Nilo Itang, mayong buntag kaninyo Brother John o Kuya Libby, o mayong buntag sab sa mga kaigsunan makanunayong naminaw o sa mga nag-view ni ini nga programa sa kini ang maayong balita. O niya ato ning ipahinumdom sa ato makaigalaan, no? Kung nangita mo higala og mga motor parts diha sa San Romeo, na atay nay motor parts diha sa Tambungon, o mga silingan nga barangay des Tambungon. Kung nanginahanglan mo higalag mga pisa sa inyong motor, no need na maadto pa muslayo. Pagitalan nyo diha sa Tambungon ang Advent Motor Parts, kilid na sa highway at bang sa public market. Ipanagiya ka na ni Mr. and Mrs. Florida o Remy Sigarino. Abli na ikas Domingo kutob sa adlaw nga Bernes. Okay, mga higalasan nato nga always nagapaminaw, amo sang pahibalod ni Norte kung nanginahanglan sa tahigala og mga eyeglasses nga kanang haom yun kay usahin ning magka taas-taas na atong panuigon, magka-diferensya ni atong pananaw, magdako lang atong unahuna nga mobasa taw nya dinita kabasa, dinita ka klaro sunahan. So ang solusyon na nahigalan ning panahona, doolala ninyo Icons Optical Clinic. Niyara na sa Bogo City, pagitalan nyo, ubos kay Isano, at bang sa Karang Land Bank, ang Icons Optical, o niya sa likod po na, naapod ang Icons gihapon, ilang branch, o niya, at the same time, sila po ang nagdumala sa Biraki Optical Clinic. Abligya po na sila, ikas Domingo, kutob sa Adlang Bernes, alas 8:30 sa buntag, hangtod sa 5:30 sa hapon. Ipanagiya ka na nila ni Dr. Kunkon Lobetania. Kanya, manghigalasan na to kung doon natin mga okasyon sama sa mga asosyon, mga fellowship meetings, or uban pang mga kalihukan, katiguman, na ginahanglan mo og mga limpyo o sigurado nga safety nga mga tubig. Pwedeng inyong kontakon ng Advent Drops, your safest purified drinking water, nga nakana nahimutang sa Mohon Paho, Norte dan Bantayan, Cebu. Makontak na sa 0955-613-2018 o sa 0951-921-5058. So, ma-deliver na sila. Panahon nga doon na mo yung mga ordero na may makatiguman, mga kahigalaan. Okay, padayon tang at sunahan. So, pwede nang makapadala higalag mga messages dari kay panahon na nga ato ng ipadayon, pagbasa, pagtanaw mga higala. Alita o sa apikas nga monitor ato ning tanawon okay, ato ning i-acknowledge mahigala ato makigalaan nga doon na sila yung mga ang uban nag-like, ang uban okay, ato ning pangbasahon, nag-send og heart. Ang uban nag-like sa programa. Arita unas nag-heart niya sila Lidnabog Monchadora-Nas. O niya sad si Chini Rama Fermin, Carilyn Mariquet Galiares. O niya pod si Edward Generes, Ronilo Itang, Elmer Baclayon Lacerna. Niya pod si May Teres Delao, Basilio Tero Notarion Jr., Gay Charis Lopez, Job Necesario,
Aljor Lipon, Ariel Kababan, Leonidas Tayom Sumalinog, Jojo Cordoba, Ayan Kevin Dorotan, Joandel Sarul, Leslie Van Elosorio, Vladimir Bragas o Glowel Nodalo Estrera. O niya, diritas mga naglayik mahigala ni si Brother Ronilo Itang, Vani Idar, Sarami, Aribado Pipeto, Gregorio John Toling Pikit-Pikit Jr., G. Merced, Rodolfo Bantilan, William Eddy, Jolito Joy Dilao, Angel Alboro Deheto, Dolores Talio Arquilano, o Fride Filicano. Okay, thank you kayo. Yes, Brother Nilo Itang, maayong buntag kanyo Brother John o Kuya Libby, o maayong buntag usab sa makaigsunang makanunayong naminaw o sa mga nag-view niining programa kini ang Maayong Balita. God bless. Okay, God bless also Brother Ronilo. Niya po si Janelle Lumuntad, maayong buntag Sir Libby and Sir John. So thank you kayo. Arita higala sa ato nga messenger, ato ning lilion dinhi ang mga higala nato nga naa sila yung mga mensahe ng uban nag send of heart, ang uban nag-like, ang uban nag-pray sa ato nga program. So ato na ning sugdan pagbasa ni apod si Brother Abner Dualio. Ni ato po nakita si Sister Gina Gunilamos Larisma. So thank you po Sister Gina. Niya po Sister Jenny Rama Fermin, Sister Chari de la Cruz Nogas de Asumabuli. Niya po si Sister Sara Katampatan. Niya si Brother Domingo Bunukan, mayong buntag sa station Bradlib ug Bradjon og sa tanan nga nagsunod ning programaha sa kahanginan. God bless natong tanan. So God bless also. Niya po si Sir Matthew Anderson. So good morning Sir Matthew Anderson. Thank you for watching and following always our program. God bless you and your family. Okay, we are praying you always. Okay, niya po si Teriso Danlag Malabun. Okay, ito po nakita si Sister Ginaline Lumuntad. Niya sad si Brother Nilo Itang, Hinley Ebo, Dianis Tuburan. Niya po si Scout Ranger Senior, si Sir Isagani Aratzia Senior. So salamat kaayo no sa inyong pakiguban, makahimog yapon mo sa pagpadalag mensahe diri higala sa atong programa. Kay karon taud-taud atong basahon ang inyong mga messages nga ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, mo adto ta sa pagpadayon sa unahan mga higala, adto ta sa pagbasa sa pangutana nga maoy ato nga entertainon karon nga kabuntagon. Okay, ang pangutana mga higala nga mo'y ato nga tukion karon nga kabuntagon, mga nato ng sugdag basa no, nya kamo dihang naminaw, makahimo mo sa pag-send og mga messages higala diri sa ato nga programa. Namoy mga importante nga, namoy mga dugang tubag, so amo nang pabuton, amo nang basahon. Mo ni pangutana nga atong saluan karon nga kabuntagon. Good morning ninyo mga brad. Sa amo brad, pagtuo ra jud ang makaluwas kay sa buhat 16:30 og 31 pagtuo ra jud og sa episodos 8 kay sa Roma 3:20 walay kapuslanan ang kasuguan based on the Bible for ni. Okay, salamat kaayo no sa pangutana nga ato nga gibasa karon. Trohon ako higala. Ingon si morning ninyo mga brad, sa amo brad pagtuo ra jud ang makaluwas kay sa buhat 16:30 og 31 pagtuo ra jud og sa episodos 8 kay sa Roma 3:20 way kapuslanan ang kasuguan based on the Bible ning amo brad. Palihog adiran sumpay palihog
riaki kuno ninyo ni. Salamat ikan kang Roger Fo. Okay, salamat kay no sa pangutana nga ato nga salo-saloan karong kabuntagon. So kung naa mo dihay mga dugang tubag mahigala, so isend na diri sa comment section nato aron ato nang matagad mabasa na to na kay dito sana makapaambit mo sa inyong unahuna makahatag mo og dugang tubag nini nga pangutana. So sablion ako ingon siya sa amo brad nga pagtuo radyod ang makaluwas. Kay sa buhat 16:30 na siya mga verse gihatag. Buhat 16:30 og 31 pagtuo radyod o sa episodos 8 kay sa Roma 3:20 way kapuslanan ang kasuguan based on the Bible ning amo brad palihog riaki kuno ninyo ni. Salamat gikan kang Roger Fo. Mao ni Brother John ang pangutana nga ato nga tagaag pagtagad karon. So unang mutubag higala si Brother John unya ako higalang tapuson. Diri ka. Basig. Okay niya mga higala si Brother John. Siya mohatag og una nga tubag o niya ako ning tapuson mga higala. So atong ihatag kang Brother John ang panahon. Alas na mo tapos. Alas 8 din na. Alas 9. Okay, Brother Libby, daghang salamat. Well, mga higala, welcome sa atong programa. Kining pangutana ni Roger Po, usan ka nindot kaayong pangutana, pero kung imong tan-awon, wala lang sad ni muhaom sa Biblia. Kung dili ning haom ni siyang kaugalingon rapod nga pagtuo. Matud pa niya nga sa amo brad, pagtuo ra gyud, no? Maluwas ang tao dili na sa kasuguan. Kining gisgutan niya sa episodos 8 o niya buhat di sa sa kinini ang buhat 16:30 ug 31 mao ni iyang kanana ang gisgutan, wala na ang kasuguan. Kining mga bersikuluhan Brother Roger nga imong gipadala diri, bisag kapila nimo ni baliktaron sa pagbasa, wala gyud kay makita dinhi nga ang tao gitudloan nga pagtuo na lang ug wala na ang kasuguan, no? Okay, kun ato kuno nga tan-aw dinhi, kining una nimong bersikulo nga gisgutan sumala sa Episo kapitulo 2 bersikulo 8. So ingon ini ang mao man ni ang imuhang gipadala diri, no? Nga kamo pagtuo na lang. Wala na gyud na ang kasuguan. Mao man ni imo diri kining Episo kapitulo 2 bersikulo 8. Ato ning basahon na Brother Roger Po. Nagingon dinhi sa 2:8 sa Episo. Matud pa dinhi kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo ug kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios. Kining tanang mga gipamulong dinhi Brother Roger, kami wala mi problema. Okay mi mahitungod ni ana. Pero kini bang imong gipuno mahitungod ni ini nga wala na ang kasuguan sa Episo 2:8, wala gid kay makita nga si San Pablo nagpasabot nga wala na ang kasuguan. Ato nang tandaan. Karon nagkasabot naman ta dinha nga wagi kay makita diha. Kining imong gihisgutan sa Roma kapitulo 3 bersikulo 20 ato kuno ning tan-aw dinhi kung gitudloan ba ang tao nga dili na musunod sa kasuguan. Niyaw, atong tan-aw dinhi sa Roma kapitulo 3 bersikulo 20 ingon niini ang gisulti. Kaysa atubangan sa Dios
walay tao nga pagamata sa atubangan sa Dios walay taong pagamatarungon pinaagi sa pagtuman sa kasuguan kay pinaagi sa kasuguan nagaabot hinuon ang kahibalo mahitungod sa sala. O asa mapud dinhi makita nimo nga ang tao dili na mosunod sa kasuguan? Asa man nimo makita nga ang tao gitudloan nga dili na magtuman sa kasuguan? Ang gisulti ni San Pablo diha sa atubangan sa Dios walay taong pakamatarungon pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Tinuod man na nga walay taong pakamatarungon pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Asa man diay ang tao mamatarong? Ang tao mamatarong siya diha kang Kristo. Dili kay sa atubangan sa Dios ang tao mamatarungon siya pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Kining bersikulo wa sad ni mag-recommend nimo nga dili na ang tao mosunod sa kasuguan. Nakuha nimo na ang punto, Brother Roger Po. Well, adto na punta sa imong gihisgutan sa Buhat 16 na 30 ug 31 kung ang tao gitudloan ba, gisultian ba nga dili na magsunod o motuman sa kasuguan. Akong basahon na sa Buhat 16, 30 ug 31 ingon ini ang gisulti. Og iyang gidala buhat kadini ang 16, 30 ug 31 kanana ang mo ba to ang bersikulo niya, Brother Libby? Katong sa Buhat 16, 30 ug 31 nagyon din niyo. Og iyang gidala sila sa gawas og miingon mao man ning bersikulo og iyang gidala siya sa gawas og iyang gidala sila sa gawas og mingon kanila mga senyores unsa may kinahanglang buhaton ko aron maluwas ako. Niya? O kaniya mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka kang Hesus og maluwas ka, ikaw og ang imong panimalay. Niya ang gisgutan dinhi nga mutuo ka kang Hesus og maluwas ka. Pero mag-ingon nga ayaw na pagsunod o pagtuman sa kasuguan. Murawag maditor ang imong panghuna-huna o pagsabot niining mga butanga nga ang gisulti dinhi tumuo ka kang Hesus ug maluwas ka. Wa man mag-recommend dinhi, wa man kay makita nga ayaw na pagsunod o pagtuman sa kasuguan. So Brother Roger Po, kining mga bersikuluha nga imong gigamit, wa lang nimo ni makuha ang punto gyud kay ngano man ang gipasabot dinhi diha sa atubangan sa Dios walay taong pakamatarungon pinagis pagtuman sa kasuguan. In other words, ni ko na pugad therefore mura bagay busa ina kaugalingon na nga konklusyon sa tao nga dili na mosunod sa kasuguan kay ang pagtuo og ang kasuguan dili na sila magkabulag na ana. Kung atong tan-awon ang Roma Kapitulo 3 versikulo 31 nagsulti, si San Pablo nagingon gibungkag banato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo, hinunua wala gayud gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Kami dire Brother Roger, do nami anang pagtuo pero wa lang gid mi magtudlo ni anang dili na mosunod sa kasuguan. Matud pa ni San Pablo, gibungkag banato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo. Niya matud pa, wala gyud. Hinunua, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Tanawa. So, magkabulag ba ang pagtuo ug ang kasuguan? Wala. Niining mga puntuhan, Brother Roger, nagtuo ko uban sa tanang mga naminaw karon nga duna mo'y nasabtan ni ining mga bahina. Niya gipadayag sab ni Apostol Pablo sumala sa Galacia Kapitulo 3, versikulo 24. Matud pa ni Apostol Pablo,
busa ang kasuguan na himong atong magtatagad ug mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pakamatarungon sa pagtuo. Tan-awa, ang pagtuo ug ang kasuguan nagkabulag ba? Wala. Wala na magkabulag ang pagtuo ug ang kasuguan. Anaaragid na sa inyuhang mga pagtudlo nga dili na ang tao mosunod o mutuman sa kasuguan, kung dili pagtuo na lang. Kung diha sa pagtuo ang hisgutan, dunay gamay nga paborable sa yawa, kay ang yawa nagtuusan. Sumala sa Santiago Kapitulo 2, no, gihisgutan na 2:19. Pero ang gisulti nga sa 20 nag-ingon nga apan utahong kulang-kulang. Buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan? Busa ang pagtuo nga walay buhat wa nay kapuslanan. So naagi na ang pagtuo, naagi na ang pagtuman sa kasuguan. Si San Pablo nagsulti siya sumala sa ng Korinto Kapitulo 6 versikulo 14, madtud pa ni Apostol Pablo, kanini ang ngadtos kang Timoteo, nag-ingon, busa ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Malinaw nga diha sa pagtuo, wa nagpasabot nga wala na ang kasuguan. Si San Pablo nagsulti siya, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Karon ari naman ta kang Kristo, nagtudlo ba si Kristo sama sa inyong pagtudlo? Kay si San Pablo, ingon ni San Pablo, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Hangtod sa pag-abot ni Kristo, bantayan ang sugo, pero sa inyo wala naman. Karon, ngadto na punta sa kang Kristo, kay matud pa ni San Pablo, pagabantayan mo ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Sa pamahayag ni Hesukristo, may tungod sa gisgutan dinhi sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 17 o 18, malinaw sa gihapon ang gihisgutan dinhi. Ingon ni Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propita. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Wow, malinaw nga si Kristo nagtuman sa kasuguan. Karon, kay nagtuman man si Kristo sa kasuguan, ang kita dili. Matud pa ni Kristo sa Juan 10:27, ang akong mga karniro nakaila kanako, ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako. Ang mga iya ni Kristo nagsunod kang Kristo. Nan kay si Kristo nagtuman mas kasuguan. Ang mga iya mutuman pod. Di ba? Ingon ni Kristo, ayaw mo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, mianhi ako dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Mituman si Kristo, natural ang mga sumusunod niya mutuman usab. Gani sa dugang pamahayag pa ni Kristo sa Mateo 5:18, matod pa niya, og sultihan ko kamo, samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, sa kasuguan walay pagasayloan, bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok, hangtod nga ang tanan matuman. Tandaan nato mga kaigsunan, samtang maglungtad pa ang langit ug ang yuta, sa kasuguan walay pagasayloan, hangtod nga ang tanan matuman. Umalinaw nga wa tudluin ni Kristo ang tao sa dili na pagsunod sa kasuguan. Ingon ni ana katin-aw. Ngani usa ka tawo sumala sa nangutana sa kini ang kang Kristo. Imong mabasa sa The Living Bible, usa ka tawo nangutana niya sumala sa Lucas 18:18 hanggang 21. Ingon sa maong tawo, ang matod pa niya, good sir, mo na iyang pangutana, what shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron ko makasulod sa langit?
ingon ni Ginoong Hesus, do you realize what you are saying me good? No? Imo bang gipamalandong sa imong pagsulti na kung maayo? Matod pa ni Ginoong Hesus Kristo, usara gyud ang maayo ang Dios lang. Ingon niya, and no one else. But according to your question, ingon niya, nga, mato ba may tungod sa imong pangutana, ningon niya, you know what the 10 Commandments say. Mo na gisulti sa atong Ginoong Hesus. Busa, naara gihapon. Nagsunod ra gihapon, gipasunod ra gihapon ang tao, sumala sa mabasa natos gipasabot sa Biblia. Karon, no, adto ta. Niining mga tao nga wala na magsunod sa sa kasuguan. Unsay gisulti na ni Kristo. Sumala sa Lucas Kapitulo 6, versikulo 36, no? Luke 6, 46, nag-ingon. And why call ye me, Lord, Lord, and do not things which I say? Nganong mutawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, apan dili mo mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Tanawa lang kung unsa na. Mauning pangutana nga hangtod ron wa ni matubag ug wa ni matagai og pagtagad sa mga tao nga nagsupak sa kasuguan. Ingon ni Kristo, nganong tawag mo na kog Ginoo, Ginoo, apan dili mo mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Sugo ba ni Kristo magsunod sa kasuguan? Yes, sugo na ni Kristo. Unya, ang pamahayag pagyod, ingon ni ini katinaw ang gisulti. Sumalas ng Juan 2:4 nag-ingon, siya nga mag-ingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Kapag ang tao nga wa magsunod sa kasuguan matud pas Biblia, bakakon og walay kamatuoran. Busa kamo karon nga mga naminaw nga wa nay kasuguan kay pagtuo na lang ang Biblia nagsulti mga bakakon og walay kamatuoran according to the Bible. Anya karon inyo nang supakon nga mao man nay gipamahayag sa kanana ang Biblia nga ang tao nga wa magtuman, wa magsunod sa kasuguan, bakakon na og walay kamatuoran. Ug kay bakakon man ug walay kamatuoran ang imong makita sa Roma sa Juan 8:44 nag-ingon kamo gikan sa inyong amahan nga maong yawa kay ang yawa bakakon man sukad pa sa sinugdan. So iyas mga yawa awa magsunod sa kasuguan, iyas yawa kay ang yawa wa man pud magsunod sa kasuguan. Daghan kaarong mga taong naghuna-huna nga sila Kristohanon pero ang ilang gisunod ang yawa kay doktrina ug pagtulunan sa yawa mutuo ka lang pero ayon na pagsunod sa kasuguan. But remember, according to the Bible, nga ang tao nga magtuman sa kasuguan, bakakon og walay kamatuoran. Juan 8:44, yawa bakakon, kamugikan sa umamong yawa, walay kamatuoran. Sa Juan Kapitulo 14, versikulo 6, malinaw ang gisulti, ingon ni Kristo, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan gawas kung pinaagi kanako. Meaning, ang tao nga wa magbantay sa kasuguan, way kamaturan, walay Kristo. Mauni karong panahona, daghan kaayong nag-angkon nga mga Kristohanon. Yes, Christian nga, pero way Kristo. Kristohanon nga walay Kristo. Nga naman, walay kamaturan kay wa magtuman o magsunod sa kasuguan. Mga kaigsuunan, dili pa ba sapat ang mga butang nga inyong nadungog ug nabati karong buntaga? Usa ka dako kaayo nga pribilehiyo nga inyuhang nabatian ang lunsay ug tiunay nga pulong sa Dios. Ang kulang ra gyud sa diha nga atong napatalinghugan ang pulong sa Ginoo, tagaan nato og pansin. Ang gisulti sumala sa Herbihanon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw, inig kadungog ninyo sa ihang tingog, ayaw ninyog pagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon ni adtong pagpangsupil nila batok.
kanako. Nadungog og nabati na nato ang pulong sa Dios nga musunod gyud ta sa kasuguan kay si Kristo nagsunod, ang mga iya pod nagsunod. Ngani ang gihisgutan sumala sa Santiago 1:21-22, tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini. Nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Sa atong kapanahunan karon, daghan sa mga tao nga sila mga nalimbungan sa ilang pagpangalagad, sa ilang pagtuo tungod kay napatuo sila sa ilang mga pangulo nga ang tao dili na musunod sa kasuguan. Ug kung imong tan-awon ang mga tao sa unang panahon hangtod sa panahon ni Kristo ug sa mga apostoles, nagsunod man sa kasuguan sa Dios. And how come nga kita ron mutuotan ni anang mga pangulo o leader nga way kamaturan, mga bakakon way kamaturan iya sa yawa, dili ta mga lagad nga musunod ta sa yawa. Ayaw ibutang sa gitawag ba og kanang tsamba-tsamba ang imong pagtuo ug pagpangalagad kay tingali unya magmahay ka sa adlaw sa katapusan. Daghan ang mga bigo unya sa adlaw sa katapusan, sa diha nga sa adlaw unya sa katapusan ila na nga makita ang resulta sa mga bakak nga pagtuo nga ilang gidapigan. Mga kaigsunan, sumala sa gihisgutan sa ikaduhang Pedro 1:10, himua nga labi pang masiguro ang inyong pagkatinawag ug pagkapinili. Himua nga imong masiguro ang kaluwasan sa imong kalag. Himua nga imong masiguro nga ikaw anaa sa kamatuoran, sunda ang kasuguan, dili kay diha ka na lang sa pagtuo nga di ka musunod sa kasuguan, kay sa hunang Timoteo 6:14 nagingon, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Brother Roger Fu, uban sa tanang mga naminaw karon, hinaot pa nga ang pulong sa Dios makakita og luna dinha sa inyong hunahuna og kasing-kasing, unya mga lagad tang tanan dinha sa Ginoo ban sa pagsunod sa iyang kasuguan. Sa pagbalik ni Ginoong Hesus kita takus angay andam uban kaniya didto sa gingharian sa langit. Mabuhay kahigala nga imong gipamatian ang pulong sa Dios. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot o pagpatinaw niining mga bahina. Ug ako nagtuo nga kamo na tinawa na, ako nagtuo nga nakasabot mo, apan dugang na lang ni nga pagpasabot ni Brother Libby sa mga butang nga inyong nasabtan. Mabuhay ka higala. Okay, Brother Libby? Okay na to, Dong. Isag battery. Okay na. Okay, padayon ta mga higala sa paghatag o dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa sender ni nga pangutana. Salamat kaayo, manghinaot mi nga labi na sa nangutana masabtan niya ang tubag, no? Okay, ato sa ning basahon makadiyot. Okay, ni si ato ning basahon ni ay minsay nga midangat dinhi. Okay, ni si Kapaglaom Michelle. Importante jud ang sugo. Kung walay sugo, mamalikas rehapon ang mga tao. Maunang naay sugo og pagtuo og buhat, mag-uban jud na sila. Salamat kay Sister Kapaglao Michelle. Niya po si Itang Francisco. Amen. Niya si Lisa Ofiasa Olmunicar. Mayong buntag kaninyong duha, Brother John ug Brother Libby. Niya salamat po sa paglab ug pagpray, Sister Lisa. Niya ato sa ning tagdo ning uban nga i-acknowledge ta ning uban nga nahinugang nga nagtan-aw. Okay, niya si Leslie Alburo. Okay, ato ning tanawon. Niya si Caroline Marikit Galyaris. Niya po si Brother Elmer Baclayon Lacerna.
mga nahidugang ni nga naglantaw mahigala sa aton tulumanon ni si Brother Alger Lipon, ni Brother Ariel Kababan, at pong nakita din si Brother Jojo Cordoba, Jo Andel Sarul. Okay, mo ni mahidugang nagtanaw niya ato ning panahon makadiyot ang ato nga messenger magigala basig ni apoy bag-ong ning solo dinhi. Ato ning tanan-taon ni si Ma'am Lisel Pilayo Baldosa pani sa Singapore. Good morning ni mo diya, ma'am. Good morning, ma'am. Salamat kayo sa imong pagbiyo sa ato nga program. Kani bang mga ingon ani makapatats magyud ni sa amo ang kasing-kasing kay karunggong panahon na tungod sa kabisis tao sa pagsigi gukod-gukod sa kwarta. Usahay mawad-an naman og panahon para sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. So salamat, ma'am, sa imong pagbiyo. God bless you and your family. Okay na po si Brother Edward Jimer Reyes. Dong, may buntag ni mo. Asa man karon na agya po kas Manila. Niya po, yung mensahe siya, good morning, Brother Libby. So good morning, Dong, Jimer. Niya po si Brother Cesar Elgira sa Gihulngan City. So thank you kaayo. So moadto na tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. So thank you kaayo. Niya ang pangutana mga higala naghisgot og pagtuo. Kay matod pa niya nga biblical daw ngila siyang amo Brad pagtuo ra jud. Ang makaluwas kay sa buhat 16, buhat 16, 30 ug 31 pagtuo ra jud og ang Episodos 8 kay sa Roma 3:20 way kapuslanan ang kasuguan. Manaingon niya wa kuno kapuslanan ang kasuguan. Ila po ng baruganan mahigala. Munang wa na sila mutuman sa kasuguan kay para nila ang ilang gibasyan Roma 3:20 wa kuno kapuslanan ang kasuguan siya based on the Bible ning amo Brad palihog reaki kuno ninyo ni. Salamat ikang Brother Roger. So salamat kay no sa nindot nga pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. So thank you kaayo. Nahibaw po mi sa inyong baruganan kanya atong tanawon higala unsay baruganan diha sa Biblia no kay pauli mo kita sa Biblia. So kanang paghisgot na tong pagtuo wag kita problema ana okay kay na no. Kanya diha ta maghisgot may tungod sa kasuguan. Kay ug maghisgot ta pagtuo nagtuo sad mi nga mao sa nay importante sa ng pagtuo. Kanya dinhi ta magka sumpak kay siya may tungod sa kasuguan kay pagtuo inyo dili na motuman sa kasuguan. Nya samtang amo diri pagtuo unya ang pagtuman sa kasuguan maoy bunga sa imong pagtuo. Mo ni gitawag buhat. Okay ni apo to nakita si Mads Lia Muñez may pangway kwarta kahinumdum pas Ginoo. So good morning ni mo Mads. May buntag ni mo diha. Okay. Ato na tahigalan sa paghisgot ni bahina. Tuning anam-anamon o ng verse nga iyang hisgutan ni ang buhat 16:30-31. Katong usa ka magbalantay sa prisuhan. Sa diyang nakita niya nga wa nang layas ang mga piniriso kauban ni Pablo ug ni Silas. Diha ra gyud mga buutan ni mga tawhana kay sa diha nga magtubok na lang unta siya kay nagtuo siya ng layas ng mga piniriso kay naggubam bilang kuan gisinggatan Pablo ay nagbuhata kay di arami wa mi malayas na arami. So ning adto ang usa ka magbalantay sa bilangguan nangutana siya unsay akong buhaton aron maluwas ko ug ang akong panimalay. Ang sultan Pablo kinahanglan mo tuo ka kang Hesukristo, tumuo ka kang Hesukristo aron maluwas ka kauban ang imong panimalay. So importante na ang pagtuo manghigala. O kami diri wa mi against ana kanaan na tuod sa Biblia ang pagtuo. Wa mi against ana, importante na siya.
Pero og igo lang tang nagtuo sa ngalan sa atong Ginoo, unya di ta motuo sa iyang gisulti, amo na yung problema. Kaya magisgot nga pagtuo, naapil man niya ang kung sa'y gisulti sa Ginoo. Tuo ta niya, unya tuo po tas iyang mga pulong, iyang gisulti. Unya unsa may gisulti niya, ipasupak ba ang balaod? Dili oy. Ang sulting Ginoo sa Mateo Kapitulo 19, nagisgot niya 16 o 17 mahigala, nagisgot o kasuguan. Unsay buhaton, aron maangkon akong kinabuhi nga may katapusan. Ingon si Ginoo, bantay ang sugo. Ipatuman man ang sugo. So, muna nga, nining punto ha, si Kristo, kung nagtuo ta niya, tuhuan na to yung gisulti. Nya tuhuan po ito gisulti niya, kaya nagtuo man ta niya. Sa Mateo Kapitulo 5:17, ingon siya mo gunahon na, nganing anhi ko aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mi anhi dili sa pagbungkag, kundili sa pagtuman niini. Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo, nga samtang maglungtad pa ang langit o yuta, walay pagasaluan sa kasuguan. Ipatuman man ang kasuguan, ingon pagkadis Ginoo sa Juan 14, 15 o 21, kung nahigugma mo nako, tumana ninyo ang kasuguan. Ipatuman ang kasuguan, higubat sa Ginoo, niya ang 21, ang nagabaton sa akong kasuguan, ug nagatuman niini, kini siya, mao, ang nahigugma kanako. Kisa kung ito'y nahigugma sa Ginoo, ang kadtong ning baton, ning dawat sa balaod, ug nagtuman niini, ingon si Ginoo, kini siya, mao ang nahigugma kanako. So nagpasabot nga, kung nagtuo tas Ginoo, mutuman po ta, kay nagsulti man siya, nga ipatuman ang sugo, kay nagsulti pa siya nga, tuo mo nako, aron maluwas mo, ayaw na mugtuman sa kasuguan, ito mutuman. Pero kay ipatuman mo yung kasuguan, sumuna nga wa na nagkasumpaki, ang pagtuo o kasuguan. Kaya ang pagtuman sa kasuguan higala, matod pa sa Santiago 2:17, patay ang pagtuo kung walay binuhatan. Nagibuhat. So nagpasabot nga buhi ang pagtuo kung nakita diha sa binuhatan ang imong gituhuan. Kung sa'yo pasabutan na, nagtuo ka sa Diyos, o niya nagtuman ka, amo na ibuhi nga pagtuo. Pero nagtuo ka, o niyawa ka nagtuman, patay ng pagtuo ha. O mo na di makaluwas nga pagtuo. Kana nagtuo ka, o niya sa imong mga buhat, supa ka sa Dios nga imong gituhuan. O nag-ari po ka magisgot sa Episo 2, versikulo 8. Kay gihatag po ninyo mga verse. Kay pinaagi sa grasya, kaluoy na ang grasya ha? Kay pinaagi sa grasya, kamo nangaluwas tungod sa inyong pagtuo. Nagisgot og kaluoy, grasya og kaluoy, moram na siya. Oh, grasya, kaluoy. Kinsa man ang grasya, kinsa man ang kaluoy nga gihatag sa Ginoo nato. Walay lain si Kristo, munay grasya gihatag sa Amahan nganhis kalibutan aron ta maluwas mahigala si Ginoo. Munang gipadala ngani. Sa imo basa sa 1:36, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana, iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong aron ang bisan kinsang mutuo niya, musalig niya, dili malaglag kun dili may kinabuhing katapusan. So grasya na sa Ginoo si Kristo gipadala tungod sa gugma sa Dios kanato, gipadala niya ang iyang anak nga bugtong nga mao si Kristo. Ug ang bisan kinsang musalig kaniya, dili siya malaglag, buti pasabot, dili siya maimperno, makabaton siya kinabuhing way katapusan. Munay grasya, kaluoy nga gihatag samahan nato nga sa kalibutan, kay kitang makasala nagkinahanglan tag manuluwas. Sa Tito 2, versikulo 11, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gipadayag. Kay kitang makasala, nahug mangguta sa sala, pagkamalapason sa balaod sa Ginoo. Kay nahulog man ta sala, kinahanglan tag atong manuluwas, kay nahulog man ta.
ning simang mantasdalan mahigala ang manluwas gipadas Ginoo nga ninato wala lain kundi si Ginoong Hesus. Nagpakatao si Ginoong Hesus aron sa pagluwas sa mga tao nga nahulog sa sala. Pero dili ka maluwas sa grasya kung wala kay pagtuo. Kinahanglan mo tuo yung kas grasya. Bot pasabot, mutuo ka kang Hesukristo sa iyang gibuhat dito sa krus aron ta maluwas mahigala. Tuo ta niya. Kanya kini naghisgot na bagay nga wa ng kasuguan. Atong basahon ang Roma 6, 1-2 ang gisgutan diha nga matod pa nga gibungkag na ba natong kasuguan tungod kay panahon tas grasya. Ingos Pablo palayo na. Atong basahon na gud ang Roma kapitulo 6 bersikulo 1 o bersikulo 2. Nagingon San Pablo dinhi, nanunsa may atong ikasulti magpadayon pa kita pagpakasala. Anong bot pasabot, magpadayon ba ta paglapas sa sugo kay ang paglapas sugo sala man. Nanunsa may atong ikasulti magpadayon ba kita pagpakasala aron modagaya ang grasya. Palayo ka na. So nagpasabot nga ang tao nga naluwas sa grasya dili magpadayon pagpakasala mga higala. Dili magpadayon sa paglapas sa balaod. Nga naman kung magpadayon da ita sa unang Juan 3 versikulo 8 kadtong nagapadayon sa pagpakasala o paglapas sa sugo, iya ni Satanas. Kay si Satanas nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. So bot ipasabot, ang tao mga higala nga ang tao nga nagtuo nga naluwas siya pinagis grasya, dili na siya magpadayon pagpakasala. Unsay buhaton sa tao nga di magpadayon pagpakasala kay ang pagpakasala pagrapas man sugo kay di naman magpadayon pagpakasala bot ipasabot magtuman di ay sa sugo. So nagpasabot na nga ang tao nga naluwas sa grasya tungod siyang pagtuo kinahanglan siya motuman sa unsay gisugo sa Dios. Maunay pagpakita sa imong pagtuo nga naluwas ka, di na ka magpakasala, magtuman ka na sa sa katao. Nadakpan siya diya sa enforcer ka iyang dagan, 80 iyang dagan. O niya na ay gibutang karitulas kilid nga ang dagan kinahanglan mga 30 ragyod ka kilometro per oras. Hinayra, dagan siya 80. Nakitaan sa enforcer. Gipara siya. Unsay violation ako, sir? Tanawa ra gud ay nagbuntaw daw ko kay Gritula. 30 km per hour ra ang dagan din hinapita. Dagan ko pwede kusugan nimo dagan nimo. 80 kilometros man imong dagan per hour. Kanya violation ni ni. Magbayad ka. Singon siya, sir, maloy taong ka, sir, kay kanang nagdali mo ko, sir, suri kayo. Sige siya pangayo og pasaylo mga higala. Gipasaylo siya, okay, sige. Pasaylo onti ka. Pero ay nagutro ha. Karon padagan siya. Nakita na po sa enforcer ito, nakita na po niya, nakita sunan pag ingon na, gipasaylo na ka. Hinsutoy na pong dagan pagting kusuga. Nawag enforcer sa lain nga enforcer sunahan. Gidakpan siya. Niya bugat na noon ang gipahamtang penalty niya. Sa samang pagkasulti, ang usa ka tawo nga nadakpan, nagrasihan siya unta to kay gipasaylo ang iyang sala. Pero human pasaylo wala di na siya magpadayon pagpakusog og padagan kay nakasa dago siya. Hindak pa nun siya, sobra pa nun gipahamtang niya. Sa samang pagkasulti, makasasala ta tungod ka naglapas sa sugos Ginoo. Pinaagi sa atong pagtuo kang Kristo na pasaylo ang atong masala. Gipasaylo ta niya. O niya ang sa tambag sa Ginoo, parehas gitambag niya kang Maria Magdalena. Lumakaw ka og ayaw na pagpakasala pag-usab. Buti pa sabot, lakaw ka, mga lagad ka, o niya ayaw naglapas sa sugo. Kaya kung maglapas siya po ka sa sugo, ang mas bugat pa o niya ang ipahamtang sa Ginoo nato nga silot sa adlaw sa katapusan. Ngano naman ta palapas ang sugo? Kay kinaiyam na siya ang paglapas sugo. Nawa
unang Juan 3:8, kadtong nagapadayon pagpakasala iya sa yawa. Kay ang yawa nagpakasala man usab sukad pa sinugdan. Buti pasabot bali na pason si Satanas sa balaod sa Ginoo sukad pa sa sinugdanan mga higala. Tuo siya Ginoo pero lapas balaod. Iya sa nang gitudlo ng doktrinahan nga tao. Tuo kas Ginoo. Tuo ka kay doktrinal na. Pero ayaw naglapas sa balaod. Muna dili doktrinal. Tuo ka o niya tuman ka doktrinal na. Uyo na sa balaod. Pero tuo ka o niya di na kamutuman, violation na siya. Muna pagtulunan ni Satanas mga higala. Nagtuo o niya nagsupak. Ang pagtulunan si Ginoo nagtuo nagtuman. Nya dirita sa Roma 3:20. Ang atong mabasa diha, may matod pa niya kasuguan man ako ni kapuslanan. Roma 3:20. Sa English matod pa, therefore by the deeds of the law there shall no flesh be justified, for in the law ingon nga kaysa kaning pagsulti nga therefore by the deeds of the law there shall no flesh be justified in his sight. For by the law is the knowledge of sin. Klaro ko pagsulti diya, kay pinaagi sa kasuguan, by the deeds of the law, kay pinaagi sa buhat sa kasuguan. Naday buhat ang kasuguan? Function sa kasuguan? By the deeds of the law, there shall no flesh be justified in sight. Walay gihimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa buhat sa kasuguan. Bantay ha? Naghisgot og buhat sa kasuguan. Unsa man day buhat sa kasuguan na iyong sunahan. For by the law is the knowledge of sin. Muna buhat sa kasuguan. Ang buhat sa kasuguan, mao ang pagpahibalo sa tao kundiin siya makasala. Muna trabaho sa kasuguan. Dili trabaho sa kasuguan ang paghimong matarong sa usa ka tawo. Kinsam ng trabaho ang paghimong matarong sa katawo nga dautan. Ako dautan ko. O niya, kawatan ba ko pananglitan? O niya, siya kong pangawat. Grabing kinawatay na ko. Na-wanted ko. Ikaw, aning undag ko pangawat. Di na ko mangawat eh. Undag ko pangawat. Ang pangutana. Niya, justified ba ko? Nahimo ba kong matarong? Wala. Nga naman, wa nako pangayuig pasaylo. Wa nako ang kuna. Wa nako pangayuig pasaylo. Ang akong mga sala nga nahimos una. So, wa ko ma-justified mga higala. O niya, maluwas lang ko, mag-ingon ang Biblia nga ma-justified na pinaagi kang Kristo. Unsay buhaton ako nga nakasala ko? Kaya buhat sa balaod, pagpahibaw ba sun sala? Kasala ko, nangawat ko, kasala ko. Unsay may akong buhaton? Muadto ba ko sugo? Mangayo ko pasaylo, magampo ko ni sugo, pasaylo ako, nakasala ko nimo. Di ginahigala ka maong pasaylo ang balaod nato aron ta mahimong matarong. Kinsa man ang buhat ang pagpasaylo sun sala? Buhat ta kang ni Ginoo. Ang balaod sa Dios nagpahibaw la nagdiin ta kasala og nagtudlo nato na ngadto kang Kristo, mag-agat nato na ngadto kang Kristo. Munang sa Galacia 3:24 atong mabasa diya ang kasuguan na himong atong magtatagad, mag-aagat paingon kang Kristo aron ta matarungon pinaagi sa pagtuo. So ang balaod sa dinakasala ko mutudlo na adto kang Kristo ayaw pangayog pasaylo sa ako dito kang Kristo. Kay si Kristo maoy mo pasaylo sa imong mga sala. Adto ko sa Ginoo, nakasala ko, pasaylo ako. Yung Ginoo, sige, salamat kayo libing nga nangay kag pasaylo. Ang imong mga sala, akong gipasaylog. Ang bayad sa sala, kamatayon man. Kadtong kamatayon ako sa cross, maotoy bayad sa imong mga sala. Human ko pasaylo sa Ginoo, naunsa man ko? Nahimo kong matarong. Ngano nahimo kong matarong? Kay mituo man ko niya, nga siya makapayad sa los kung sala. Ang balaod di na kong pasaylo. Tinuod ng eksakto ng gisgutan sa 3:20. Dili makahimong matarong ang balaod sa Ginoo. Kaya di na kamong pasaylo sala. Di na makaluwas na itong balaod. Nga naman, kaya di na manluwas si Kristo ang manluwas. Kaya ang buhat sa balaod, sama sa samin. Ang samin, ang function ana, maulamang ang pagpakita kung diin ang buling sa atong naong. Pero di trabaho sa amin ang pagtangtang sa buling sa atong naong. Magkuha kang tubig, sabon, toalya, imo hugasan imo na ang humani ana, nalimpyo na, tanaw balik sa amin, wa na'y buling ang naong. So muna ang balaod sa Ginoo, muna ang functions ba sa Ginoo. Eksakto yung kaina ang Roma 3:20 pagkasulti.
ang pagsabot lang mga higala. Tanawa atong mabasa o ang bersikulo 31, gibungkag ba natong kasuguan tungod gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa pagtuo ingos Pablo galay. Ato no nang ipabarog ang kasuguan. So dili pwede nga bungkagon ang balaod tungod kay natas pagtuo ingos Pablo atong ipabarog ang kasuguan. So higala nining buntaga ang ato nga punto ang insakto nga biblical interpretation may tungod sa pagtuo o may tungod sa kasuguan. Di gina magbuwag. Sama nas langgam nga duhay pako. O kay di kalupad ang langgam usaray pako, duhay pako niya. So sama pagkasulti, di sa tamaluwas siga nag-igo lang ta nito o na di ta mutuman. Di po ta muluwas og nagtuman lang ta nga wa ta mutuo kang Kristo. Mag-uban yun na tuo ka kang Kristo o niya tuman pukas balaod. Sigurado higala nga sa katapusan mga luwas ta. So hinaot pa nga nasabtan na to o niya ato nakita diri si Brother Jix Somalinog. Salamat sa paglab ug pagpray Brother Jix. O niya pod si Mami Ann Fuentes. Mayong buntag diha ninyo Brother Libby o Brother John. Naminaw mi blessed morning. So salamat kay Ma'am. O niya pod si Brother Jerry Nailon. God bless. Okay, God bless. Insoy Brother Libis, Mami Ann Fuentes, Ma'am, sa God Kwan, bless. Norway ni. Salamat ma'am, happy Sunday dia mga. Salamat sa time nga imong gigahin nga maminaw ka sa pulong sa Ginoo. God bless nimo dia sa Norway. Okay, wa naman tayo mga higala sa di pahing pitapuso ng tulumanon. Ni atong timsong, ni atong hayon sa Brother John alang sa Kusang Prayer. Okay mga higala, magampo. Kita dalaygon nga amahan nga walay katapusan. Salamat sa kalampusan sa imong pulong. Ang imong pulong makahatag untag panalangin sa kinabuhi sa tanang nagapaminaw. Din adunay kabag-uhan o kasaban sa kinabuhi nga ang tanan magasunod din ha kanimo. Gipangayo namo kini tungod lang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kining mayang balita o kanilang tanan, aw masuki o pinalang antig paminaw. Sa ngalan usab na ni Brother Isaw dihito, Brother ni Pastor Joel Terana, kini yung mahigala Brother John dihito, kinausab si Brother Libby Clavis, may daghang salamat o maayong Domingo sa buntag kanatong karon. Kung mo balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan, gayud ang Ginoo. Ang sala nako, iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko?